Karon adlaw sa Lunes, paghandom kang San Ignacio sa Antioquia, obispo ug martir. Gitudloan ni Jesus ang iyang mga tinun-an unsaon nga mamahimong adunahan at tubangan sa Dios. Sa ubang dapit, diha sa sambingay sa perlas nga may talagsaong kaanindot, gitawag niya ang gingharian sa Dios nga labing dakong bahandi. Ang usa ka tawo mobaligya sa tanan niyang katigayunan aron paliton kanang maong bililhon ug talagsaong perlas. Daghang mga kalibutanong bahandi buot moagaw sa atong atensyon. Ang mga Hudiyo mitan-aw sa daghang bahandi nga timailhan og Dios nung pabor. Si Jesus wala maghuna-huna og ingon niini. Apan gipasidad-an niya ang mga Hudiyo mahitungod sa hiwing panabot sa pagpanag-iya. Ang tinguha sa pagtumpi ug bahandi alang sa kaugalingon o alang sa pamilya mahimong makapaulipon ug ang kasiguruhan nga mahatag niini ngadto sa tawo lamat ug lumalabay lamang. Busa si Jesus mitanyag kanato sa matuod ug bugtong kasaligan nga bahandi nga kinahanglang atong tipigan didto sa langit. Sa konkretong pagkasulti, gitudloan kita ni Jesus nga buhaton kini pinaagi sa pagpuyog kinabuhi sa dili hinakog nga pagpangalagad ug pagsakripisyo alang sa ubang tawo. Iyang gipakita kanato nga mahimo kitang adunahan diha sa gingharian sa Dios sa higayon nga magkat-on kita sa pagpasaylo sa mga makasasala ug sa pag-amuma kanila nga anaa sa kadaplinan sa katilingban sa walay pagpangitag atensyon sa atong kaugalingon. Pamalandong. Ang pagpuyog kinabuhi sa dili hinakog nga pagpangalagad ug pagsakripisyo alang sa uban, mao di ay ang tinuod nga bahandi nga akong tipigan didto sa langit. Nakaamgo ba ako niini? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila. Nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikapungtan usab kita sa Dios. Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato, nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa naghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato.
ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya sa masadya nga awit. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Sayri ninyo nga ang Ginoo Dios, siya ang nagbuhat kanato, kita iyaha gayud. Ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Sulod nga mapasalamaton sa iyang mga ganghaan. Sulod kamo sa iyang mga kahawanan uban sa pagdayig. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Pasalamati siya, dayga ang iyang ngalan, kay siya maayo. Ang Ginoo kansang kaluoy nagalungtad sa kahangturan, ug ang iyang kamatinud-anon ngadto sa tanang kaliwatan. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Ug nipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo wala diha sa mga buta nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa ka dato nga mayuta nga maayog abot. Namalandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon. Pagkapalaran nimo undo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, Uy buang, niini gayong gabhiuna, ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon? Ug mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.